ginharian niya. Kristo, Kristo, dunggon mo ako. Ang pangaliyag ko pamatia, nga ikaw maghari sa kasing-kasing ko. Nga ikaw maghari sa kasing-kasing ko. Mayong buntag, Pilipinas. Nining matahom, mga takna sa kabuntagon. Dako ang atong pagpasalamat sa Ginoo. Din niya kita sa oras din ato na usab pagkasugdan mga kaigsuonan ang ato nga buluhaton. Nining takna sa kabuntagon, atong pasalamatan ang Ginoo pinaagi sa atong opening prayer. Magampo ta mga kaigsuonan. Dalaygon og silimbahon namo nga Amahan, ikaw ang Dios nga makagagahom sa walay katapusan. Nining matahom mga takna sa kabuntagon, nagaduol kami sa imong halangdon ug hamiling nga presensya. Amahan, pasayloa ang matag usa kanamo, diin kami napakya sa among unahuna ug sa among pulong aron takos kami makaduol sa imong trono ning takna sa kabuntagon. Sa pinasahi Ginoo, aniya kami niini mga takna, among kauban ang mga minahal namo nga mga higala o minahal namo nga mga kaigsuonan. Nanining taknaa sa kabuntagon, among gihimo Amahan. Una, nagapasalamat kami kanimo sa tanan nga panalangin nga imong giandam alang kanamo. Nining taknaa sa kabuntagon, nagahangyo kami kanimo o Dios, nga samtang kami magapatalinghog sa pipila ka mga gutlo alang sa amo nga pagtuon, nagampo kami Amahan nga balaan, nga ang balaan nga Espiritu Santo magagiya sa among hunahunag kasing-kasing. Among masabtan Ginoong Dios ang mga mensahe gikan sa imong balaan nga kasulatan. Nining takna sa kabuntagon, ako nagaampo Ginoo na sa matag usa kanamo sa pamilya among representaan, nasayod ikaw o Dios sa among mga hunahuna o kasing-kasing. Ug nasayod ikaw nga kami nagakinahanglan kanimo uban sa amo nga mga pinangga nga mga kaigsuonan, mga minahal namo nga mga higala, nga aduna karoy gipamati silang panglawas mga balatian, ang uban anaa sa higdaanan. Nagampo ako Amahan nga panalangin ni ang amo nga mga higala ug mga kaigsuonan, nga niining taknaa amo mahimo ang pag gamit sa among hunahuna, makapatalinghog kami ug naghangyo kami kanimo Ginoo. Diin walay usa kanamo nga mawala sa pamilya nga mong representaan kaming tanan, maka tagamtam sa kinabuhi nga wala nay katapusan. Salamat Amahan na ikaw nagadungog ug nagatubag sa among pag-ampo. Amo kining ginasalig sa ngalan ug gahom ni Hesus nga manluluwas. Amen. So nining takna sa kabuntagon, padayon kita igsuon sa ato nga pagtuon. Tungod kay niining takna, naandam na ang ato nga mga minahal nga mga higala ug makigsuonan alang sa atong patalinghog karon. Una sa dili pa ta igsuon mo adto sa ato nga padayon, atong pasalamatan mga kaigsuonan ang ato nga mga himo sa
pag asikaso sa mga gamit nga atong gigamit karon. Ilabi na sa ato nga pangulo, sa ato nga fellowship, sa atong presidente sa fellowship, Riri Monteclaro, uban sa iyang vice president si Elder Jonel Perolino, ug ingon man sa among executive committee nga gipanguluhan usab ni Elder Dodong Monteclaro, ug ingon man ni Elder Jory Carpo, uban sa Elder Stanley, ang tanan namo nga mga elder nga sakop sa fellowship, dili nako malitok ang tagsa-tagsa namo ka mga elder kay maapasta sa oras apan ining takna sa kabuntagon. Akong gipasalamatan ang tanan. Ug ilabi na sa atong nagapahigayon sa ato nga programa. Ang atong igsoon si Engineer Israel Reformina nga mo'y nagahatag sa mga ekwipo nga atong gigamit karon sa kahanginan. Nining takna sa kabuntagon atong ipadayon mga kaigsuonan ang atong pagtuon. Og ako nang hinaot nga sa atong pagtuon karon ato igsuon maplastar ang atong tagsa-tagsa ka mga inyong nga mga lingkuranan, uban sa inyo siguro nga mga naamoy mga ballpen o mga papel, o uban nga ato nga matiknot igsuon ang atong pagtuon. O kining atong pagtuon mga kaigsuonan, una sa tanan mangayo ko ninyo og dispensa igsuon nga kining atong mensahe igsuon alang ni kanatong tanan, ug wala ni pag daot sa matag relihiyon nga aniya karon sa kalibutan. Wala tay paghukom, natay gisunod igsuon nga palisiya nga dili pwede ta nga maghukom, wa ta tuguti og paghukom sa ato nga pagmensahe sa kahanginan. Kun dili igsuon atong gihimo karon nga atong tutukan og maayo ang pagtuo nato sa balaang kasulatan. Tanan nga mga katawhan sa kalibutan igsoon nga nagkalain-lain nga hutong sa katilingban, ato karon nga gipasalamatan ang inyo karon nga pagpatalinghog. Akong hulamon igsuon ang inyong mga igdulungog. Sa balaang kasulatan igsuon girekomendar sa atong Ginoo nga sa tibuok naong sa kalibutan ang balaang kasulatan maoy iyang girekomendar nga maoy atong tun-an. Aron atong tun-an igsuon og unsay katuyuan tungod kay gusto sa Ginoo igsuon nga atong babatunan ang ato ang obligasyon, atong babatunan ang kaalam unsay atong buhaton dinhi sa kalibutan nga anig-abot nato igsuon dito sa langit ng puloy-anan. Nakabalo na ta igsuon tungod kay atong gitun-an dinhi sa balaang kasulatan. Dili relihiyon igsoon ang atong tun-an karon, kundi atong tun-an ang nakabutang dinhi sa balaang kasulatan. Unsay angay natong buhaton, unsay angay natong himuon karon nga buhi pa ta. Kaysa pagkatinuod igsoon, kung imong tanawon dinhi sa balaang kasulatan, nakasulat igsoon nga ang balaang kasulatan mga kaigsuonan girekomendar sa atong makagagahom nga mao ang atong himuon ang pagtuon sumala sa Juan 5:39. Ingon ang atong Ginoo igsuon, susiha ang balaang kasulatan kay naa ang kinabuhi nga walay katapusan. Og ang balaang kasulatan sulti mahitungod kaniya. Atong nahibaw-an igsuon gikan sa pagkatao sa atong Ginoo hangtod sa iyang pagkayab sa langit ng puloy-anan niya sa balaang kasulatan. Nining katapusan nga mga adlaw ngano nga importante kaayo ang balaang kasulatan.
tungod kay sumala sa nakarecord sa iyang gisulti igsoon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ug 17, nag-ingon ang atong Ginoo igsoon nga ang balaang kasulatan gituga sa Ginoo alang sa tao, alang sa pagtudlo, alang sa pagmatuto, alang sa pagtudlo sa kamatuoran, aron ang tao masinangkapan alang sa tanang maayo nga buluhaton. Buti pasabot igsoon, gituga sa Ginoo ang balaang kasulatan. Wala igsoon mag-ingon ang Ginoo nga ang akong pag-anhi sa kalibutan akong reject, no? Gi-reject ang uban nga mga hutong sa katilingban. Wala. Igsoon kitang tanan. Kung atong basahon, igsoon ang Mateo kapitulo 1, versikulo 21, nagkanayon ang balaang kasulatan nga sa pagpakatao ni Jesus Christ didto sa usa ka babae nga birhen nga mao si Maria. Gipakatao ang atong Ginoo mga kaigsuonan tungod og alang sa usa ka buluhaton. Ug unsa kini nga buluhaton? Alang sa pagluwas sa tanan nga katawhan sa tibuok naong sa kalibutan nga nakapanunod sa sala ug kamatayon. Kay kining kamatayon mga kaigsuonan mao ni number 1 nga kaaway sa tao. Ug mao ni hinungdan igsoon nga ang atong Ginoo igsoon iya kining anhi sa kalibutan ug iya tang gitubos igsoon sa tanan nato nga mga kasalanan. Buti pasabot mga kaigsuonan, kitang tanan palangga ta sa Ginoo. Atong padayunon. Ang atong Ginoo mga kaigsuonan nagpahinumdom sumala sa matag usa ka nato. Doon na siya ay usa ka modelo nga gitudlo igsoon sa atong sa pagampo. O kining pagampo ngayang gitudlo igsoon makita kini sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 9. Nag-ingon ang atong Ginoo, pagampo kamo sa ingon niini nga paagi. Amahan nga naa ka sa langit. Balaanon ang imong ngalan. Moanhi ang imong gingharian. Pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon usab sa langit. Ni ay modelo, ni ay guidelines igsoon nga gihatag sa Ginoo nga pagampo. Nga dili ta igsoon masayop. Nga niining katapusan nga mga adlaw walay lain nato nga ampuan igsoon mao ang Dios nga naa sa langit. Nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Nganuman sa balaang kasulatan igsoon bawal bisan pa sa pagsimba ngadto sa anghel. Bawal. Kung gibawalan sa atong Ginoo igsoon ang pagsimba sa mga manulunda, how much more ang tao? Ha? Dili pwede simbahon ang tao, dili pwede simbahon ang anghel. Sa na-record sa balaang kasulatan mga kaigsuonan, ang Ginoo igsoon kung imong tan-awon, naghisgot siya nga ang ato nga ampuan sumala sa mabasa igsoon sa pinadayag. Naghisgot ang pinadayag igsoon kapitulo 19. Giunsa pagsaysay igsoon sa balaang kasulatan. Nag-ingon ang kapitulo 19 igsoon bersikulo 10. Ingon si Apostol Juan nga nagsulat igsoon sa propesiya. Unya mihapa ako sa iyang tiilan aron unta sa pagsimba kaniya. Apan siya miingon kanako, ayaw, pagbuhata kana. Ako maoy usa lamang kam masig kaulipon uban kanimo. Ingon ang anghel igsoon. Ang manulunda sa langit sa diya nga gisimba siya ni Apostol Juan. Gibadlong siya sa anghel igsoon. Bawal ang pagsimba. Nganuman, gusto sa atong Ginoo igsoon nga dinhi ining katapusan nga mga adlaw ang atong simbahon mao lamang ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Tinaw kayo igsoon. Nganuman, tanawa igsoon. Og imong tanawon
ang nakasulat sa balaang kasulatan. Ingon siya sa Pinadiyag Kapitulo 14, versikulo 6. Og nakita ko ang usa ka manulunda nga naglupad sa taliwala sa kalangitan. Og kini siya may gidalang walay katapusa maayong balita aron imantala sa mga nasod nga nagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran og kabanayan og pinulungan og katawhan. Kasi igsoon, ingon ang gisulti igsoon sa balaang kasulatan. Ingon siya, og sa makusog nga tingog siya nag-ingon, kadloki ang Dios, og kaniya ihatag ninyo ang himaya, kay niabot ng takna sa paghukom, og simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit og sa yuta. Yasi, ang atong simbahon mga kaigsuonan sumala sa na-record sa balaang kasulatan, mao lamang ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Bawal ang pagsimba sa tao, bawal ang pagsimba sa anghel. Mga kaigsuonan, samot na. Kung maghisgot ka sa mga kinulit sa kamot sa tao, aron simbahon, bawal. Sa katapusan nga mensahe igsoon ining katapusan nga mga adlaw, ang atong simbahon mao lamang ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mangutana siguro mo. Karon nga adlaw igsoon, atong susihon ug atong tan-aw ng atong nakatunan sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing mahitungod sa kinabuhi nga walay katapusan. Dunay mga tawo mga kaigsuonan nga dili mo dawat nga si Kristo mao ang Dios. Ngano man? Sukad sa atong pagtuon igsoon og basa ining Biblia. Hangtod karon nga ingon ani ang atong pangidaron. Nakabasa na ta igsoon og teksto sa balaang kasulatan nga words for words nga si Kristo dili Dios. Tingali igsoon makapangutana sa tong kaugalingon. Unsa may mabasa nato sa balaang kasulatan? Ang mabasa nato sa balaang kasulatan makigsuonan nga sa Tito Kapitulo 2, versikulo 13, kita nagapaabot sa himaya sa pagpadayag ni Hesukristo ang dakong Dios ug mangluluwas. Gimensahe ni Apostol Pablo ang pagkadako nga Dios ni Jesus Christ makigsuonan og atong manluluwas. Di ba karon atong makita nga adunay mga nasod karon nga dili mudawat ni Jesus Christ nga maong Dios. Dunay mga nasod mga kigsunan ug dunay pundok karon nga dili mo dawat nga si Jesus Christ mo'y Dios. Atong hinuktukan igsoon. Makapangutana tas tong kaugalingon. Ngano nga dunay mga katawhan igsoon nga dili mo dawat nga si Jesus Christ mao ang Dios. Atong hunahunaon og maayo. Ang na-record sa balaang kasulatan makigsunan sa tibuok naong sa kalibutan, ang balaang kasulatan gikan sa pinulungan sa Hebro. O atong gilantawd sa balaang kasulatan sa sinugdanan, usara gyud ang pinulungan. Ang usara gyud ka pinulungan sa sinugdanan. Pero sa pagkakaroon mga kaigsunan, daghan na kaaytang pinulungan. O kita nasayod og asa gagikan ang maong pinulungan tungod sa history of Babel. Dito nagsugod ang sinugdanan igsoon ngano nga nagkalain-lain ang atong pinulungan. Pero sa pagkatinod sa sinugdanan, usara ang atong pinulungan tibuok naong sa kalibutan. Buot ipasabot, managsuon tang tanan igsoon. Muna dili pwede nga maglalis ta. Dili pwede nga mag-away ta. Dili pwede nga maghinukmanay ta. Ngano man, igsuon tang tanan, mga kaigsuonan. Sayod mo anak. Nag-ingon ang atong Ginoo mga kaigsuonan, maila sa katawhan sa kalibutan nga ako kamo akong mga tinunan, pinaagi niini kon kamo dunay gugma sa usa ug usa. Imagine igsoon. Kung naa sa atong hunahuna ug naa sa atong kasing-kasing kini nga pulong sa Ginoo, unya mo palo ta igsoon sa atong Ginoo. Makasaway ka kasi mga igsoon. Makapanaway ka, kitang tao igsoon masayop man ta. Ha? Doon natin kapakyasan. Pero sa diya nga mapakyas ta mga kaigsuonan, wa tay katungod igsoon nga muhukom. Wa tay kaigsuon nga atong dauton ang atong igsoon.
Dili makatarunganon igsoon nga atong tamnan og pagdumot ang ato nga mga kaigsunan diha sa iglesia aron masakitan ang usa ka grupo. Kitang tanan igsoon. Plano sa atong Ginoo nga kining mensahe ato ni tanan. Ato ni tanan. Ug gusto sa atong Ginoo nga masabtan nato ngano nga ang Dios igsoon nga na-record sa balaang kasulatan nga nagsulti igsoon sa Deuteronomio Kapitulo 6 sayang bersikulo 4. Klaro og tin-aw mga kaigsuonan nga ang Dios igsuon usara. Ha? Ang Dios magpatalinghog ka o Israel. Ang Dios mao'y usa lamang. Usara igsoon. Sama gud ni Adan. Gibuhat sa Dios si Adan nga isa ra ka buok. Apan sa diha nga nakita ni Adan nga ang tanan nagkaparis-paris. Ang Ginoo igso, ang Ginoo mga minahal nga higala o makigsunan. Gipakatulog niya ang tao. O sa pagkatulog sa usa ka tawo nga si Adan, gikuhaan niya og gusok. Og ang gusok nga gikan sa lawas ni Adan, gihimo niyang usa ka babae. Di ba? Og silang duha, igsoon, gitawag sa Ginoo og usa. Di ba? Klaro kayo igsoon. Mo sa dunay magkuyo gani ang bana og asawa mga kaigsuonan nga maglakaw ang pananaw sa tao. Ang pananaw sa mata sa mga tao nagkuyog ang duha, asawa ug bana. Pero pangutano nimo ang Ginoo igsoon, lahi kay ang Ginoo igsoon usara ang naglakaw, ang bana ug ang asawa usara kay ang lawas sa asawa gikan sa lawas sa bana. Sama ni Kristo igsoon. Si Jesus Christ makigsunan sa sinugdanan. Usara gid ang Dios. Pero ngano atong tanawon sa balaang kasulatan? Nganong nahitabo mga kaigsunan nga nahimo kining iyang gihimo ang usa ka anak. Ha? Tanaw nato igsoon. Sa Juan Kapitulo 1, versikulo 18. Wala pa gayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga anaa sa sabakan sa amahan, kini siya mao ang nagpaila kaniya. Asa gikan si Kristo igsoon? Gikan sa sabakan sa amahan. Gikan sa usa ka lawas sa Espiritu Santo. Nga Dios naa siya sa sulod, naa siya sa sabakan igsoon. O niya siya ang gipanganak sa amahan. Mabasa? Yes, atong basahon. Nag-ingon ang Salmo igsoon. Kapitulo 2. Salmo Kapitulo 2, versikulo 7. Matod pa sa balaang kasulatan, magmantala ako sa sugo, sa hihuba nag-ingon kanako, ikaw, mao ang akong anak. Gianak ko ikaw, nining adlaw. Gipanganak si Kristo. Mangutana na pod mo igsoon. Manganak ba di ay ng amahan? Diba? Mao din pangutana. Musugot sa dili igsoon mo ni atong pangutana. Amahan unya manganak. Pero tagaan mo na kog idea igsoon. Ang amahan. Ha? Ang Dios nga amahan igsoon sumala sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 37, walay butang nga dili mabuhat sa atong Ginoo. You see? Kung ang Dios nga amahan igsoon nagbuhat og mata sa tao aron ang tao makakita. Ang nagbuhat igsoon wala ka siya mata. Di ba? Yes. Ang mata sa Dios igsoon labaw pa sa mata sa tao. Di ba? Na siya mata. Kung ang Dios mga kaigsuonan nagbuhat og tiil sa tao aron ang tao makalakaw, ang nagbuhat igsuon wala kay tiil. 100% naa gyud tiil ang nagbuhat og tiil. Wala may butang nga dili mahimo niya. Kung ang Dios mga kaigsuonan gabuhat siya babae
aron ang babae makamaong manganak. Ang nagbuhat igsoon dili ka makapanganak. Muna'y tinuod mga kaigsoon. Now, karon sa diya nga naa na gipanganak na. Ingon dayon ang mga tao mga kaigsuonan. Unsaon mang pagpanganak nga espiritu man? Di ba? Atong sulayan og basa ang balaang kasulatan. Ingon ang Juan kapitulo igsoon. Nag-ingon ang Juan kapitulo 3. No? Tanaw na to. Iyon sa niya pagsaysa. Juan kapitulo 3 versikulo 6. Ingon din ang gianak sa unod, unod man, og ang gianak sa espiritu, espiritu man. Sa ito pa igsoon, doon ay manganak ang unod, doon na po'y panganak sa espiritu. Ato ning klaro og tinaw kayo sa balaang kasulatan. Busa kining pagpakatao ni Kristo diri sa kalibutan igsoon. Mao ni nga gipakatao ang atong Ginoo igsoon sa kalibutan aron sa pagluwa sa katawhan tungod sa gugma. Ha? Iyang gianhi ang katawhan sa kalibutan tungod kay gusto sa atong Ginoo igsoon nga walay usa nga maadto sa impierno, kitang tanan makabaton unta sa kinabuhi nga wala nay katapusan. Muna nga atong tun-an ang atong balaang kasulatan. Di ba? Ipadaplin sa nato ng atong mga pundok. Ato sang ipadaplin ng atong mga grupo, mga kaigsuonan. Tun-an nato ang balaang kasulatan. Atong sulayan ug asa patubang ang kamatuoran. Di ba? Nga dili ta igsuon magsunod-sunod ta sa ato nga mga gisulti. Diha sa ato nga mga katigulangan nga dili mabasa sa balaang kasulatan. Natun-an na nato sa miagi. Natun-an nato sa miagi mga kaigsuonan kung tunay musulti nga mga katawhan unya dili magbasa sa balaang kasulatan. Ipatunglo. Kay ang balaang kasulatan dili pwede dugangan, di pwede kuhaan. Klaro og tinaw gisulti na sa Ginoo. Nakaron, padayon ta. Sa pag-ani ni Kristo diri sa kalibutan mga kaigsuonan. Ang Dios mga kaigsuonan ning anhi sa kalibutan. Kumusta man? Ha? Pag-abot niya din sa kalibutan igsoon, sumala sa Hebrehanon kapitulo 10 versikulo 5 nagkanayon tungod ni ana sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan siya mingon ang mga halad inihaw og ang gitinguha, no? Ingon siya dili kung ingon siya dili akong basahon og balik igsoon. Tungod ni ana sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan siya mingon ang mga halad inihaw og mga gasa wala mo tinguha kun dili usa ka lawas kanako imong giandam. Nag-andam daan og lawas ngayang kasudlan. Og kining lawas ngayang gisudlan mao ni ang lawas nga gipanamkon ni Birhen Maria. Didto siya ning sulod igsoon. Didto igsoon sulod siya sa lawas nga giandam. Og sa diha nga ning sulod na siya didto sa lawas sa usa ka bata mga kaigsuonan nga mao si Jesus Christ. Nagpasabot ba nga dili na siya Dios? Tao na gyud siya igsoon? Dili na siya Dios? Nawala ang iyang pagka-Dios? Atong basahon igsoon sa balaang kasulatan. Klaro og tin-aw mga kaigsuonan nga sa balaang kasulatan mga kaigsuonan si Jesus Christ mga kaigsuonan ning sulod sa lawas sa usa ka lawas sa tao igsoon. Tagaan mo na kog ehemplo kung nawala ba ang iyang pagka-Dios kay tao na siya. Ako nakita ninyo minahal nga higalaw mga kaigsuonan. Nakita ko ninyo karon musulod ko og kutsi igsoon. Pagsulod na ko sa kutsi mga kaigsuonan inyo kong nakita. Pagsulod na ko sa kutsi inyong lantaw igsoon nahimo kong kutsi. Sa inyong huna-huna. Oh, na ako sa sulod sa kutsi igsoon, dili ko kutsi. Na ako sa sulod sa kutsi. Mao ni ang atong Dios igsoon. Ning sulod sa lawa sa tao. Dili siya igsoon ordinaryo. Why? Ang Dios ning sulod sa lawa sa tao. Mo bitong gipangutana siya sa mga
Israelitas. Ang tubag ni Jesus Christ, ako ug ang amahan, usara. Kung imong hunaon igsoon, sa pagsulti sa atong Ginoo, nga ako ug ang amahan usara. Nagsulti siya bakak o nagsulti siya tinuod? Sa inyong hunahuna. Kaysa bala ang kasulatan, ang Dios di gyud magbakak sa Tito 1:2. Sa ato papagsulti niya ini, klaro og tin-aw nga usara sila igsoon. Usara sila buluhaton. Lahi lang sila og mga prinsipyo. Lahi sila kinaiya. Nganuman ang buhat sa amahan igsoon nga naa sa langit mao ang nakasulat sa Juan 3:16. Kay gihigugma sa Dios nga amahan ang katawhan sa kalibutan, iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga mao si Kristo. Aron ang tanan makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao ni ang buhat sa amahan. Unsa may buhat ni Kristo? Nganing anhi sa kalibutan. Ang buhat ni Kristo igsoon lahi. Kaysa Mateo Kapitulo 1, versikulo 21, ang buhat ni Kristo mao ang pagluwas sa katawhan sa kalibutan nga naulipon sa sala. Di ba lahi sila buhat igsoon? Karon unsa man po'y buhat ining Espiritu Santo? Ang Espiritu Santo igsoon lahi sa buhat. Suma sa nakasulat ni Apostol Pedro, ang Espiritu Santo mao dili mo abot ang propesiya ug dili pinaagi sa Espiritu Santo. Buot ang ipasabot igsoon. Ang balaang kasulatan, klaro og tin-aw nga ang Dios igsoon. Ang Dios mga kaigsunan, amahan ug ang anak ug ang Espiritu Santo, kini silang tulo makita sa Mateo 28, versikulo 19-20. O ang versikulo 19 ug 20 igsoon, naghisgot mahitungod sa tulo ka mga persona. Min sila, walay mabasa nga tulo ka persona usara. Ha? Mabasa ba nimo sa Biblia ang Trinity? Yes, dili nimo mabasa igsoon. Dili nimo mabasa igsoon sa Bisaya. Kay kanang pulong Trinity, Bisaya, in English man na. Pero basahon nimo sa English, makaplaga nimo igsoon. Basa ta igsoon. Ikaduha sa katapusan. Basa ta igsoon og English. Sa First John chapter 5 verse 7. Unsay gingon? Ingon ang balaang kasulatan. For there are three that hear record in heaven, the Father, the Word, and Holy Ghost, and these three are one. Di ba klaro? Og tin-aw mga kaigsunan nga sa English na akay mabasa nga kining tulo usara sila. Pero sa Biblia nga binisya dili ka kabasa. Di ba? Pero kung imong lantawon sa katapusan nga mga adlaw igsoon, ingon ang Ginoo, pangita ang kamatuoran, kaya ang kamatuoran magahatag nato og kaluwasan. Alang ka nato ining kabuntagon. Kung unsa ang girekomendar sa atong Ginoo igsoon. Kung unsa ang girekomendar sa atong Ginoo. Number 1, mga kaigsuonan, mupalo ta. Katapusang teksto, nganong mupalo ta o unsay gi-require sa Ginoo? Ang katapusang teksto igsoon, makita nato igsoon, kapitulo 12, versikulo 13 sa Ecclesiastes. Matod pa sa atong Ginoo, kini mao ang katapusan sa mga butang, ang tanan nadungog na, kahadloki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Yose, bisag unsang rasa nimo igsoon, bisag unsa kadapit nagpuyo sa tibuok kalibutan, nganong gibuhat ka sa Ginoo igsoon, unsay programa? Tungod kay gusto sa Ginoo nga ang atong obligasyon, ang atong katungdanan mao lamang ang pagsunod sa iyang sagrado nga kasuguan. Kung ato ning gisunod igsoon, usa ka gatos ka porsyento igsoon, ikaw, ako, ang pamilya nga atong representaan, maangkon nato ang kinabuhi nga walay katapusan. Ang Dios magapanalan ka nato mayong buntag kanatong tanan. Magampo ta igsoon. Dalaygon og silimbaho namong amahan. Ikaw ang Dios nga makagagahom sa walay katapusan. Dili matukib among kalipay, nakatapos na usab kami sa among pagtuon ining kabuntag. Amahan nga balaan,
nining takna sa kabuntagon. Kami nagahangyo kanimo. Nga samtang kami magapadayon sa among pagtuon, ang among mga higala o makigsuon. Nasayod ka sa among tagsa-tagsa ka mga problema. Nasayod ka, O Diyos, sa among responsibilidad, sa among pamilya. Wala kami mahimo sa among kaugalingon kung dili ikaw magauban ka namo. Amahan nga balaan, ako nagahangyo kanimo. Kauban sa among mga pinangga nga mga higala o mga kaigsuonan. Nga ang among mga ngalan kutob sa nakadungog sa among sibya. Nga ang among mga ngalan mabutang sa basahon sa kinabuhi. Aron sa imong pagbalik, ang amo nga mga kaigsuonan, mga pinangga namo nga mga higala, amo kining ikauban diya sa langit ng mga pulian. Salamat Ginoo nga ikaw nagadungog o nakatubag sa among pag-ampo. Amo kining ginasalig sa ngalan sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayo buntag ka na tong tanan mga kaigsuonan.